Sunan sa kamalipay na usab nga gabi kanatong tanan. Welcome sa lesson study nining matahong katakna sa Monday, July 6, 2020 ug nga atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa daghan nga mga panalangin, daghan nga mga kaayo, daghan nga mga pamaagi nga ginasustain niya ang atong mga kinabuhi. Kumusta man kamo dinha sa tagsa ninyo ka mga panimalay uban sa inyong tibok nga pamilya? Hinaot nga ang Ginoo kanunay nagapakita sa iyang gugma kanato pinagi sa pagtubag no sa atong mga prayers and even sa pipila ka mga request nga wala pan gitubag hangtod karon pero nasayod kita nga on God's perfect timing kini igahatag gayud sa ato nga Ginoo. So niining na atong pagatunan na usab ang atong subtopic diri sa Monday apan sa dili pa ako kamuhang yuon na lang sa usa ka pagampo. Langiton nga Dios sa gihapon kami nagatuo kanimo ug nagahangyo nga imong ubanan kami sa among pagtuon karon. Panalangin ang mga pulong nga among pagatunan ug hinaot nga ikaw magadihog sa among mga hunahuna sa pagsabot ni ining tanan. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabbath School lesson karon nga gabi is proclaiming the rising Christ, ang pagmantala sa nabanhaw nga Kristo. O nga kini nga sugilanon mga kaigsuonan na kini siya sa mga narrative nga mabasa nato sa Matthew chapter 28 verses 5 to 6 o usab sa Marcos kapitulo 16 mga bersikulo 1 ngadto sa 11. So atong ihatag ang summary niini tungod kay nasayod kita sa diha nga si Kristo giaristo, gipot into trial, gi-crucify, unya gilubong sa diha nga siya namatay. Doon na gyud pipila ka mga disciples niya although ang uban no ni Ikyas tungod kay nahadlok sila sa pag-aristo kang Kristo, pero doon na gyud pipila ka mga loyalist nga mga individuals kauban ni ining mga babae nga mga Marys o bisan pa katong mga wala ginganlan nga mga sumusunod ni Kristo nga kanunay nagapakita sa ilang suporta kang Jesus Christ even from a distance. Niining panahona sa diha nga nakita nila kung giunsa pagpahaluna ang patay nga lawas ni Kristo sa usa ka kalunganan, namalik sila aron sa pagandam o mga pahumot o mga igahaplas apan wala kini nila nadayon og anoint o apply sa lawas ni Kristo isip paghatag o pagpasidungog kaniya kana tungod kay naabtan naman sila sa sunset, di ba? So niining panahona they keep the Sabbath day according to the commandments unya naka-decide sila nga ilang himuon ang pagpadayon sa ilang mission nga dihugon ang patay nga lawas sa Ginoo on Sunday early in the morning. Apan na nahitabo sumala sa balang nga kasulatan nga sa diha nga sila ni padulong na dito sa maong nga lubnganan ningon gani diri sa bersikulo 3. And they said among themselves, who shall roll away the stone from the door of the tomb for us? No, doon na sila daghan nga mga kabalaka. Kinsa kay pwede nga mutabang nato nga muligid sa maong nga bato nga nagtabon dito sa maong nga lubnganan. Nasay kita ang rason nga anong gitabunan kato dili lang simply to protect the corpse or the dead body of Jesus Christ apan kato siya gisuggest sa pipila ka mga leader sa mga Hudiyo tungod kay naghuna-una sila nga basin niya og kawaton kuno sa mga apostoles ang iyang lawas unya ingnon nga nabanhaw siya. So niinang panahon na para makasiguro ilang gisilyuhan ang maong nga bangag, ang maong nga langob sa usa ka dako nga bato o gipagwardyahan sa mga sundalo. But then lo and behold, pag-abot dito sa mga Maria, nasayod kita nga the stone had been rolled away. Sumala pa sa verse 4, for it was very large. And entering the tomb, they saw a young man clothed in a long white robe, sitting on the right side, and they were alarmed. Niyan panahon na nipadayon sila sa pagnaog tungod kay ang bato na padaplin, and instead nakita nila dito nga wala na sa Jesus sa iyang ginahigdaan, kundi nakita nilang usa ka batan-on. Unya maong batanon mingon kanila, do not be alarmed, you seek Jesus of Nazareth who was crucified. He is risen, he is not here. See the place where they laid him. But go tell his disciples and Peter that he is going before you into Galilee. There you will see him as he said to you. So niining panahon gipahinumduman sila sa maong nga manulunda nga ayaw kamo kabalaka, nabanhaw siya, wala na siya dinhi, pero sultihi ang iyang mga apostoles, ang iyang mga sumusunod nga makikita siya dito sa Galilee. And Peter, doon ay special mention diri kang Peter mga kaigsunan. And by the way, ugma atong tanawon ang kinabuhi ni Pedro o ni Juan o sa uban pa nga mga disipulo nga doon ay transformation na hitabo sa diha nga ilang gidawat sa Kristo o kung giunsa usab nila kini pagpahat ni transformation ngadto sa uban nga mga katawhan. But then for now, makita nato dinhi nga ang maong nga manulunda iyang giriiko, iyang girilay ang kanunay na nga mensahe nga nadunggan ni ini mga babaye ug sa uban nga mga apostoles nga si Kristo sumala sa iyang gitagna ug sumala sa kanunay nga ginahatag niya nga pagpaligon sa iyang makatawhan human sa tulo ka adlaw mabanhaw siya.
So ang nahitabo, verse 8, so they went out quickly and fled from the tomb, for they trembled and were amazed. Of course, kining kahadlok nga ilang gibati, dili ni kahadlok nga nakakonect gyapon sa kamatayon ni Kristo, kundi it's more on excitement. Can you imagine, niya na panahon na they are actually thrilled to hear nga si Kristo nabanhaw, unya daw sa dili sila makahulat nga ila kining ipakat usab ngadto sa uban. And when he rose early, verse 9, and when he rose early in the first day on the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 demons. So mao kini ang pagpakita usab ni Kristo sa kadaghan-daghan sa mga sumusunod niya ni anang panahon. Si Mary ang gipili niya nga pakitaan og pinakauna mahitungod sa iyang nabanhaw na nga presensya. Usa kini kadako nga pagpamalandong usab alang sa tanan nga bisan unsa ka makasasala usa ka individual, bisan unsa ka itom ang iyang sala, sa diha nga kini iyang isabmitar diha sa Ginoo, nga kini siya pasayloon sa Ginoo, dunay dako nga kahangawa gayud ang Ginoo sa mao nga individual. Mao ni nga dili ta mabalaka makahigsunan samtang karon abli pang adlaw sa kaluwasan, ipadayon nato ang pagtugyan sa atong kaugalingon diha kaniya. Aw apan ang nahitabo lang mao kini, sa diha nga mipadayon ang Maria, pipila ka mga babae sa ilang mission nga sultihan ang mga apostoles. Can you imagine, excited kay sila nga mudala sa maayong balita may tungod sa pagkabanaw ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang nahitabo sumala diri sa verse 11, and when they heard that he was alive and had been seen by her, they did not believe. Can you imagine mga kaigsuunan, gani ang emphasis nga giingon diri sa atong lesson, how fascinating nga kini nga mga individuals dili man ni bag-o nga balita alang kanila. Kapila na tingali dili lang kapulo kundi dili sobra pa niana nga mga bisis nga sa diin si Ginoong Hesus kanunay nagapasidaan kaniya nga moabot ang panahon nga siya pagapatyon, igalubong apan mabanhaw. Apan daw sa dili kayo ni nagasink in sa ilang hunahuna makaisunan, wala kay ni nila na digest actually nga kamaturan. Gani sa milabay nga mga panahon nasabtan nato nga ang ila magud una mahitungod sa trabaho sa usa ka misaya, mao nga siya maoy mangulo in a royal and kingly manner sa iyang mga katawan sa Israel nga makigbatok against sa ilang nga mga kaaway in that time, mao ang mga Roman authorities. So niana panahon na sa diha nga si Kristo nagisgod mahitungod sa mga gingharian nga umaabot, ang ilang interpretation o ang ilang definition sa kingdom per se nga ilang nadunggan kang Jesus Christ is mao kanang yutanon nga gingharian. Mao ni nga even during this time sa diha nga nagsulti na si Maria mahitungod sa iyang personal testimony, mahitungod usab sa mga pulong nga gisulti sa madulunda, mahitungod sa pagkabanaw ni Ginoong Hesus, wala sila nituo dayon. Likewise mga kaigsunan, makita usab nato dinhi nga kung ang mga apostoles magani sa panahon ni Kristo nga dili bag-o kanila kini nga mensahe mahitungod sa pagkabanaw ni Jesus, wala mituo, dili daw unta pod kita mabalaka, dili pud ta matingala kung sa atong panahon karon bisan pa sa atong excitement nga ipahat mahitungod ang mensahe mahitungod sa pagkabanaw ni Jesus, dunay pipila ka mga individual nga dili motuo niini ug mobalibad niini. Dunay rejection, yes, dunay opposition, dunay mga challenges nga pwede i-hurl against sa atoa mahitungod sa good news nga atong ginadala. But still mga kaigsunan, ipadayon nang gyud-gyapon nato ang atong mission. Bisan pa nga niana nga panahon wala say pagtuo nga madawat ang usa ka individual. Una dili ta magkaluya, dili gyapon ta ma-disappoint kung halimbawa walay maayo nga reception una ang pipila ka mga individual mahitungod sa mga pulong atong ginapahat, because surely the Lord will make those words of encouragement and words of light come to its growth and eventually mugiya kini sa usa ka individual sa pag-alagad nga labing matinud-anon diha kaniya. Mao na nga diri sa kalibutan, of course dunay rejection, we are being rejected on earth, but of course we are totally accepted in heaven. Og hinaot nga kini kasinatian ni Maria and the way iyang gipresenta ang mensahe mahitungod sa pagkabanaw ato usab kini nga himuon, because after all mao ni siya ang pinaka ultimate nga good news nga pwede nato mapahat sa kalibutan, nga ang Ginoo nga atong gialagaran, ang Ginoo nga nagsaad nga mopasaylo sa atong mga sala, ang Ginoo nga nagsaad sa usa ka kinabuhing walay katapusan. Yes, siya namatay alang sa atong mga sala, pero siya nabanhaw ug tungod niya na kaniya ang Yahweh sa kamatayon ug sa lumnganan. The risen Christ is something that is to be proclaimed, to be published vigorously, and with all the zeal that we can master mga kaigsunan ato ni himuon tungod kay mao kini ang gikinahanglan nga paglaom karon sa kalibutan. So inaot nga Ginoo magapanalangin sa atong pagtuon niini nga takna sa kagabihon. Kini akong buhi nga pagampo.